sugilon ka na mo sa mong mga katigulangan. Among isang yaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang may mayawong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ayaw paghigalimti ang mga buhat sa Ginoo. Aron mo tindog usab sila ug magtug-an sa ilang mga anak nga angay sila nga magbutang sa ilang paglaom diha sa Dios. O dili sila manlimot sa mga buhat sa Dios, kundi mag-ampi sa iyang mga sugo. Ayaw paghigalimti ang mga buhat sa Ginoo ug dili sila magpakasama sa ilang mga katigulangan. Usa ka kaliwat nga masalaypon ug masukulon. Usa ka kaliwat nga mabalhinon ug kasing-kasing. Wala magmatinumanon ang iyang espiritu nga adto sa